Jr. and family. For the souls of Mark Matugas, offered by Matugas family. For the souls of Ana Marie Garso, Baby Angel, Maria de Dios, Nina de Dios, Jocelyn de Dios, Mark Anthony de Dios, Rosemary Lau, Jessica Lau, Jeric Lau, Constancio Garso, Sebastiana Garso, Danilo Garso, Rogelio de Dios, Jennifer Davidi, offered by Lorito de Dios Jr., Alondra Garso and kids. For the souls of Gloria Jennifer, Rogelio Basilisa, Celso Serapin, Anastasia, Alejandra, Maria, Jocelyn, Nino, Mark Anthony, Juan, Ambrosia, Natividad offered by Loreto and Nina de Dios. For the souls of Edencio, Elsa, Renato, Celerino, Pasencia, Potencia, Emilia, Soledad, Balbino, Senior, Seferino, Paulino, Isabel, offered by Fidelito, Mantua. Thanksgiving Mass to Senior Santo Niño, Senior San Jose, Mama Mary for the good health, protection, and blessings. Mass intentions for the good health, safety, protection, success for the plans and goals. For the souls sa kalag ni Virginia Pardelio, Maria Elma Cortez, Romeo Pardelio Sr., Encarnacion Cortez, Servando Diaz, Gloria Ambrad, offered by Clarice Wenceslao and family. Of Pam Semeni Sr., birthday, Concepcion Semeni, Dominador Rivera, Manuel Rivera Jr., Manuel Rivera Sr., Alfredicia Rivera, and Jacinta Cosalim, offered by Semeni family. Pass for Maria Teresa Derecho, Iraldine Derecho, Romeo Suarez, Alfonso Suarez, Agustina Suarez, Porperio Suarez, Fidencio Derecho, Valeria Derecho, Jessica Derecho, Nimpas Derecho, Lamberto Derecho, Greg Manalili, Mercedes Derecho, Anastasia Derecho, Leah S. Mama Marlo, Demostini Suarez, Jake Vivaris, Ignacio Gallo, Gretchen Flordeles, Alan Flordeles, Pedrito Los Biminda Lugo, offered by Marisa Derecho. Thanksgiving Mass sa mga blessings na dawat sa mamayong panglawas, offered by Zeni Lorna Makilan. Pamisas kalag ni Abby Linlin Macasero, Thanksgiving for the birthday of Jeneline Lucay-Lucay, for the soul of Francisco Cabas Sr., Francisco Cabas Jr., Virginia Cabas, Sol Lucay-Lucay, Manuel Lucay-Lucay, Lito Lucay-Lucay, and also spiritual offered by Jane Cabas. For the souls of Cornelio Caballo Sr., Rosenda Singculao, Andrea Lopez Donicio Caballes, Felipe Caballes, Alejandro Caballes, Filipa Manios, Mina Caballes, Tanang Kalag Gatorio, offered by Pedro Carlos Caballes. Virginia, Pastors of Virginia Molinas, Tanang Kalag Gatorio, offered by Pedro Carlos Caballes. For the souls, Leona Arago, offered by Arago family. For the soul, Romeo Rosal, Senior Patrocinio Rosal, Raul Rosal, Edgar Michael Rosal, Jake Rosal, Neil Echanova, Julieta Rosal, offered by Ami and Faith. Thanksgiving Mass for the good health, bless and receive. Also, petition for the good health protection for my loved ones and friends. Eye restoration of Beatriz Baugbog. Also, Roman Baugbog, Nikki Yolanda, and Jaime Veloso, Valentin Faustina Makiling, Pablo Victoria Baugbog, all the deceased relatives and friends, and all the suspiratory, offered by Dolorosa Baugbog and family. Mass for the soul of Teresita C. Chan death anniversary today, offered by Vicky C. and family. For the souls of the third death anniversary of Virginia Alasagas, offered by Alasagas family. Thanksgiving Mass for the good health for all the blessings received.
successful application for work abroad. For resolve, Juan Igot Antonita Moreno, Osolito Lambayong, Dolores Montibon, Juanita Cibalios, Lucia Rondero, Natividad Igot, Jose Rondero, Boyet Kamingawan, Agustin Kamingawan, Arthur Cibalios de Terry Moreno III, Norberto Igot Sr., Norberto Igot Jr., Rodolfo Espadero, offered by Jonaline. Thanksgiving Mass for the Holy Trinity, Jesus, Mary and Joseph, for the love, unity, peace, protection of one family. Petition for the good health, strong faith, strong spirit in the Lord Jesus, a long life of love, peace, and joy for the 59th birthday of Lim, offered by Jade and Lynn. Thanksgiving Mass to Our Lady of Mount Carmel, consecration of baby Carmel on her 3rd birthday. Of our whole family, successful medical review exam of this August 2024. Juicy. Reso Pagpulili Dante DB, Assistant si Juliet, Honorable Vic Teresita Leonardo Sr. Violeta, offered by Chador and for the soul of Virginia Pardo, Marcelo Pardo, Maria Teresita, Teresa, offered by Relius family. For the souls of John Cibalius, offered by Julius. Thanksgiving Mass, successful operation of Jaime Cariel success. Petition for enlightenment, conversion of Jaime, J.D. Angelia, healing and deliverance from sickness, especially cancer, and reparation to break the bandage of patterns of negative traits and hurts and traumas. Reparation for the sins committed against the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus, reparation of personal sins, continuous healing and successful chemotherapy of Jaime. For the soul, Ruda Villaflor, Loida Monti, Gloria Villaflor, Jacinto Villaflor Sr., Loretta Lau, Robin Lau, Luisa Lau, Corina Lau, Matia Lau, offered by Lau Villaflor family. Petition for complete healing, Maria Rebecca Chu, Father Eric, Sister Bong, Sister Basita, offered by Mr. and Mrs. Chu. Thanksgiving Mass, God the Father, the Holy Spirit, Sacred Heart of Jesus, Mama Mary, Saint Joseph, Santo Padre Pio, San Pedro Calungsod, and all the saints and angels in heaven. Petition, Mass, pasalamat successful and perseverance of Rob Carl Payusan in his priesthood studies for graduating cum laude in B.S. Philosophy. Salamat. For Sol Praxedis Antonio, Romeo Primitiva Marilo, Roque, Marinel, Jose, Juan, Maria, Therese, offered by Sarah Payusan. Petition for the change of behavior for peace and harmony with my relationship husband, gift of determination for ranking, preparation, and plan, and for masteral soon. For Eso Romeo, Hermenegilda Ismael, Andrisa Segunda, Susima, Fernando Isabel, Marshall, Suico Sr., Benigno, Tatay Seno, Sarah, Samuel, Petra Alan, offered by Lobrigas Pontanar family. For the good health, protection, care, strength, and to all frontlines. Petition for the good health, guidance, enlightenment, peace, success in business, success in school, successful job application,
success, operation, fast recovery, complete healing, conversion, safe travel protection against COVID-19, healing of family tree, offered by Norita, Kwan, Familia Milita, Carpila, Marilyn, Rose, Jeffrey. Thanksgiving Mass, all the grace received in honor of Angel Michael, Gabriel, Raphael, St. Joseph, Mother of Perpetual Help, Senior Santo Niño, St. Joseph, San Roque, San Antonio de Padua, Santo Padre Pio, Petricina, Holy Trinity, Virgin Guadalupe, Our Lady of Mount Carmel, Saint Philomena, Saint Lucia, Our Lady Immaculate Conception, Our Lady Miraculous Meda, Saint Therese, and all the saints, offered by Lita Casas family, Clarita Panisan, Marilyn, Rose, Jeffrey. For the complete healing of Lot from stage 3 cancer, complete healing of Mario Panganiban from COVID, stroke, diabetes, for immediate release of all collectible checks, the Christmark merchandise, for enlightenment conversion of Diaz Orbita, Hussein, Marcel, Nino, Jerome, Marive, for healing conversion of Carlos, Maria del Carmen, Carlos, Adrian, Aurora, Jose, Antonio, Ruth, Andres, Diego, Alejandro, Margarita, Natalia, Isabel, Fernando, Alvaro, Fernandad, Adriana, Mauricio, Emiliano, Claudia, Julian, Andres, Carlos, Dolores, Luis Manuel, Barbara, Carmen, Maria, Luis Reni, Rocio, Cami, Maria Isabel, Marilyn, Maribel, Maria Jose, Ana, Amaya, Mariel, Alvaro, Fernanda, Monica, Santiago, Lolina, Alejandra, offered by Jenny. For the souls of Felix, Norma, Gashu Kwan, Jovita Kwan, Maria Tisha, Maria Delisa and parents, Marcelino, Cornelio, Rebecca, Luella, Axel, Hansel, Anna, Harry, Yusing, Jesse, Steven, Federico Gotico Sr., Federico Gotico Jr., Maria Sansa Andres, Mandinga, Florentino, Catalino, Milagros, Romulo, Antonio Amad, Sericio Ahong, Felipe, Pio, Yunela, Manuel, Winifreda, Nestor, Mateo, Restituto, Rodolfo, Berchi, Teresita, Jack, Godofredo, Aida, Randolph, Bernardo, Fernando, William, Jaime, Diodita, Apollo, Tico, Norma, Desi, Carmen, Polding, Nelson, Pasia, Ben, Ansing, Severino, Fanny, Richard, Rosario, Aurelio, Dodong, Celso, Claire, Lodi, Sofina, Florencio, Romana, Teotimo, Ivan, Mario, Pansing, Rosita, Ignacio, Christopher, Yul, Denise, Helen, Ashley, Larry, Jefferson, Edwin, Bernadita, Alfonso, Lita, Pinsoy, Pedro, Charina, Patricia, Beto, Alan, Lisa, Melanie, Jerry, Lamberto, Badrocientos, Perla, Juanit, Purit, Nanding, Franklin, Rudy, Eduardo, Isang, Delia, Ernesto, Henry, Pasnone, Anjan Severino, Tadwis, Junjun, Jerome, Jolita, Jingo, Antonia, Felipe, Pinky, Pascual, Gio, Primel, Jack, Ernest, Simplesio, Lorenzo, Mahal, Regina, Rex, Paul, Vanessa, Tolomeo, Carlan, Mark, Pan, Andre, Felicita, Laika, Ana, Lilian, Ivan, Rolando, Yuyun, Lupino, Juan, Rodir, Eduardo, Ing, Nons, Lando, Peter, Nonoy, Malo, Naomi, Yayo, Eduardo, Albert, Perez, Rai, Bico, and also spiritual offered by Juan family. Palihog manlunghod. Pag-ampo alang sa prosesos kanusasyon sa lagat sa Diyos, Arsobispo Teofilo Kamumot. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magagam kanunay nga buhing Dios ang imong grasya gugma alang kanimo, moong naghimo sa imong alagad Teofilo Kamumot, sa paghalad siyang kinabuhi dias pagalagad kanimo, isip pare ug obispo sa kakinabuhi, sa pagdumili sa kagalingon. Makanunayon sa pag-ampong manggihatagon sa gugma alang sa kabus, ug sa mga nanginahanglan. Itugot ng iyang mga hiyas maghatag sa tanan ng makanunayon panigingnan, ug makita sa simbahan nga ngay sa ibayaw sa kanuganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Mapabsanon kaming nangaliyopo kanimo, ngay mong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibungat inyong mga pangayoon. Sa ngalan ni Yesu Kristo, among Ginoo, imong anak nga buhig hariban kanimo dias kayusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Amahan naman nakas langit, pagdayo ko ni mong ngalan, mabot ka ng gingarian, matuman ang pagbuot ni sa yuta, amingon sa langit.
Ang klaro na masudagad lagay na ganamo ka lawa, ang bislaw kami sa mga sala. May nga nagabasaylo kami nakasala ka na dili mo kami itugyan sa panalay. Hinano alawas sa kami sa karatan namin. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ka, mabaing tanamlan ng bunga sa tiyan ng Jesus. Santa Maria, inangga sa Diyos, siya ampo kami makasala karon sa oras sa mga kamatayan. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. May nga sugdan ng gapon sa mga katuigan ng katapusan. Amen. Prayer for priests, O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers. On behalf of thy priests, give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you, because of their priestly ordination, and because of the power which they have received to carry in the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideas of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. Balihog Manindog, ang Angelos, ang angel sa Ginoong may pabalo kang Maria. Namkon sa lalan sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka, mabaing tanamblan ang bungas tiyan mga sesos. Santa Maria, inangga sa Diyos, siya ampo kami makasala karon sa oras sa mga kamatayan. Niya, Matuman din ka natin sumalas sa iyong pulong. magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka, mabaing tanamblan ang bungas tiyan mga sesos. Santa Maria, inangga sa Diyos, siya ampo kami makasala karon sa oras sa mga kamatayan. Huwag ang pulong na imong tao. Umpiyo siya ban ka nato. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka, mabaing tanamblan ang bungas tiyan mga sesos. Santa Maria, inangga sa Diyos, siya ampo kami makasala karon sa oras sa mga kamatayan. Iampo mo kaming santang inahan sa Diyos. Pagawin ko sa mga gasaan ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nang umuyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagis pagpaybalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo ay mga anak, tungod sa iyang kasakit at kamatayon sa krus, madala untang ngadto sa mamayang pagkabanhaw, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sagdan ng Luis kahapon sa mga katuigan ng wala katapusan. Maya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sagdan ng Luis kahapon sa mga katuigan ng wala katapusan. Tantanan, maya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan way katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sure ka? Sure ka? Kaya mo pahuway ko. Ha? Kaya mo pahuway ko. Ha? G-flat ha? Ang kasal mo? G-flat? E-flat. Ah, E-flat? Ha? Diyos tumakot sa
sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. May sol karon og Agosto 6 tapos sa Ginoo. Transfiguration Pista sa Diyos o Charter Day sa Ibo Province. May Ginoo tong leaders, public, and also sa simbahan. Transfigured after the heart of Jesus. Harang kita anong tong yusulan tong mga sala. Magampo kita. O Dios, imong gilig-on ang among pagtuo, pinagi sa pagmatuod sa mga propita, diya sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak. O pinagi niini, imo usab nga gipasabot daan sa katiling katingalahang paagi ang among hingpit nga pagkasinagop nga mga anak. Itugot kanamong imong mga alagad nga nagpatalinghog sa tingog sa imong pinalanggang anak, nga mahimo kaming angayan, nga mahimong mga manunod sa kinabuhing dayon uban kaniya. Kini among gipangayo paagi ni Jesucristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa pagyahat ni Daniel, may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan. Ingon sa niebe ang kaputi sa iyang disti, ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagkilaab, may ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan, libo kalibo nag-alagad kaniya, ug nagbarog sa atubangan niya. Andam ang hukmanan sa paghukom, ug giablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon, ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw usa ka tawo, ug miduol siya sa walay katapusan, ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang ginuhari pasadya ang yuta, palipayag daghang mga puto. Ang mga panganon ug kangitngitan nagalibutan niya. Ang katarong kutuban ibangan sa iyang ang mga bukid nilalay, ingkano at tumangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo, sa tibuok kalibutan. Ang mga langit na sayaw sa iyang tatanan. Ug ang kanang katawan nakakita sa iyang himaya. Kay ikaw, O Ginoo, ang labing alam labaw sa tibuok kalibutan. Ibaya lamaw kaayo sa tanang mga Diyos. Ang Ginoo ang labing alam labaw sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Kay wala namo ipasikad sa tinumo-tumo nga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan ug may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon. Kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Kami mismo nakabati sa maong tingog gikan sa langit. Samtang kami uban kaniya didto sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo. Kay kini sama man sa mga suga nga nagdanag diha sa kangitngit, hangtod nga mobanag-banag ang adlaw sa Ginoo, ug ang kahayag sa gabugason modanag sa inyong mga kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Imiyaw ni ka o Ginoo. Tapos sa unom ka adlaw, gila ni Jesus si Pedro, Santiago o si Juan
ngadto sa usa ka taas nga bukid. Diyan didto walay laing tao gawas kanila. O samtang nagtan-aw sila kang Hesus, nausab ang iyang panagway. O ang iyang besti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo katinun-an si Elias o si Moises nagigsulti kang Hesus. Umingon si Pedro kang Hesus, magdududlo, maayo nga anya kita dinhi, maghimo kami og tulo kapayag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, o usa alang kang Elias. Nakaingon sa niini, kawala siya may balo, kunon sa iyang isulti, sanglit, nangalisang man sila. Uya dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. Og may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Mangilingi sila pagdali, apan wala sila'y nakitang tao, gawas lamang kang Hesus. Sa naglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon apan ilang gipanagsultihan kon unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagabanhaw. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong gabi na itong tanan. Piyesta karon, Transfiguration. Pag-usab sa panagway ni Jesus. Kini papakita aron ang mga apostoles, diyan na ni Pedro, San Juan, Santiago, magahin sila kusog kay si Jesus hasgot magkamatayon. Lang pagsalig ni Jesus nga maayo kayong tao, giayo ang mga masakiton, ipakaon ng mga tao, o kaluoy sa mga tao. O niya patyon, mo na nga para gayon nga gahin o kusog, pretest of heaven, matud pa ang Transfiguration. Makita nga si Jesus, iyahang pagabanhaw. O na nga, gipinahan ni Jesus, ay panulti, hangtod siya mabanhaw. O man may igsuon, nga nagayoy kusog diya sa Ginoo, kung kita, musalig kaniya, musangpit kaniya, natay buhatunon. Aron kita mahuman ato ang misyon, aron taas sa kalibutan, sa gugma, o kaloy sa Ginoo. Iyang grasya, kita makaadto sa iharian sa Ginoo. Ang kita usab angay po kita pasalamaton buhat og maayo sa tong katilingban wala tagi mong di maayo hinusulig biyae aron kita makiguban sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Hinahot pa unta manindog pagampo sa katawhan sa dihang nausab ang panagway ni Hesus gipariyag sa amahan ang himaya sa iyang anak. Magampo kita sa iyang ngalan ngadto sa amahan ya sa pag-ingon, Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga ang himaya ni Kristo, buda naag pinaagi sa simbahan, samtang matinud-anon kitang namati kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga ang hinigugmang anak, mangulo sa kanasuran, subay sa mga dalan sa kalinaw o hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga motubo kita diha sa grasya, aron ang uban makakita sa kahayag ni Jesus dinhi sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga ang mga katawhan nga nag-antos makalantaw sa ilang kaugmaon diha sa manunubos kansang panagway na usab. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga ang mga nangamatay diya sa pagtuo, mabag-o ngadto sa kasamahan sa mahimayaong lawas ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Ginoong Dios,
mayo kayo nga anya kami dinhi. Nawata ang mga pagampo nining katilingban nga nagatigom sa paghalad sa sakripisyo sa imong anak. Nga nagapuyo o nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, arong akog inyong sakripisyo, daw samahan nga magagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdagop pagmaya sa ibabaw. Dalong usab sa atong kapusganan ay sa dibok ng santos ng simbahan. Ginoo Santosa ang mga gasa nga gihalad nining mahimayong pagkausab sa pagparagway sa imong abugtong anak. Hinluoy kami sa buling sa among mga sala. Pilagi sa kasilaw sa iyang kahayag, kinamong gipangayo, pian Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kaniho. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, o makagagahom sa tanan. Angay, o matarong gayon, nga pasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanang dapit, pinagin ni Jesucristo nga mong Ginoo. Kay payag niya ang iyang himaya, at ubangan sa piniling mga saksi, o gipuno niya sa kasanag nga walay kasama, katong dagway nga kagalingon sa lawas o nga sama sa amo. Sa ingon, gikuha niya ang iskandalo sa cross, ikan sa kasing-kasing sa mga tinunan, o giparayag niya nga pagahimuon usab dinhi sa lawas sa tibok simbahan, katong katilingahang himaya da sa iyang ulo. O busa, uban sa kagahuman sa langit, di sa yuta, sa hunong nagpasunod kami sa kanimos nga sa imong kahalangdon nga way hunong sa pag-awit. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tarang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimog kani lang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit siya ang kagalingon, mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo, mipikas,
mihatag sa mga tinunanog miingon. Tawata kini og kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, kahuman ang panihapon, mikwas siya sa kalis, pasalamat kanang pag-usab, mihatag sa mga tinunanog miingon. Tawata kining kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay kasabutan. Ang dugo iula sa mga tao, aro ang mga sala nga pasaylo. Buhata kani ar paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa puso pagkabana mo, na ang unang kanon ang kagawasan. Ikaw ang natubos sa kalibutan, ikaw ang natubos sa kalibutan. Ar paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan. Nilingpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang og molagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, iyang kaabag nga mga obispo og sa tanang mga pari. Magsuon nga nangamatay, dahil sila among mahal sa kinabuhi. Wala sa imong kaluoy, dala sa pagsunod sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaabis sa kinabing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikang dahigon, o amo kang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya, ihatag mo hangtod sa kahangturan. Magamoy-samahan, kakitay ang mga anak o hiniosang simbahan.
Ngayon mo kaming lasusan ng dautan, hatabis ka lang pinagi sa imong kaluoy, mahalikay kami kayo sa sala, o mahal nagasamok sa paabot kaming malaumon, pabalik ni Kristo nga mong manunubo. Ginoong Heso Kristo, ikaw ngayon sa mga apostoles, ang kalinaw, ibiling ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa, ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, kami hatagi sa imong kalinaw o kahiosa. Ikabuhi o hari, hangto sa kahangturan. Amen. Amen. Ang Diyos kare manaakan ninyo. Nausap kanimo. At pagkita parang isuunay. Peace, kalinaw, panagdait, peace, peace, peace. Kinimaw si Jesu Kristo nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulatag namin ang kodero sa Diyos. Ginoo, tilaw ka ngayon ng kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Diyos, Ikaw
Mag-ampo kita. Ginoo, ang langit nung kalanon ngamong gikalawat, mag-usab unta kanamo kang sa dagway ni Kristo, kansang kahayag imong giparayag sa mahimayong pag-usab sa panagway. Kinamong gipangayo kan Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap ka Ang Dios manang manalipod kaninyo. Ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa ito ng nahalad ng kalinaw, ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.